atong madaig, atong matuboy ang labing gamhanan nga ngalan sa atong Ginoo, no? So salamat kaayo ning kabuntagon. Salamat sa atong paghatag og panahon. Salamat sa matag-usa nga niya karon sa atong presensya. Hallelujah. Pero doon na pa yung mga bakanting gamay, no, sa mga bangko. So naot unta nga sa sunod kanay mga bangko malingkuran na ni, no? Praise God. So kay dumdum ko sa usa ka istorya ba nga usa ka ang pastor nakahinagbo siya sa usa ka membro. Wa man kasimba ang membro. Kumusta Pastor Esther? Brad, kumusta man mo? Wala mo kasimba atong Domingo. Anak man ginang pastor, di ba? Mangumusta jud na. Kay mo may trabaho, no? Kumusta man? Ingon siya, Pastor, wa gyud mi kasimba pastor kuna busy gyud mi maayo. Pero ang among kasing-kasing pastor, tuag yun sa simbahan. Mao ba sister? Mao brad? Among kasing-kasing tuag yun sa simbahan. Una nga, usahay mga kaigsunan, ang atong pasimbahon, ang ato rang kasing-kasing. No? Una nga, magbantay ta, nini atong mga bangko nga bakanti karon, basin niya, naay kasing-kasing naglingkod na malingkuran na to. So hinaot unta nga katong mga kasing-kasing ragi pasimba ato silang dasigon aron sa sunod panahon apil na ang lawas mo simba ngadto sa Ginoo. Amen. Mao may tuyo sa Dios. Nga ang atong kinatibuk-an, ang atong kasing-kasing atong kinatibuk ang lawas nga buhing halad mao'y gikinahanglan sa Ginoo nga atong ihatag ngadto kaniya. Amen. Kay kana mo'y kalipay sa Dios. Kasing-kasing atong pasimbahon sa mo pakpak man atong kasing-kasing diha. Itaw sunod higayon atong pikpikon atong mga kauban. Sunod higayon ang lawas na gyud mo simba. Amen, no? Ina imong tapad ina nga salamat igsuon nga niya ka karon. Hallelujah. Salamat igsuon nga niya ka ang hatag kag panahon. Okay, no? So dalaygon kayo ang Dios ning kabuntagon karon. So nining taknaas kabuntagon anhita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Okay. Pwede manindog, no, atong kasahon ang pulong sa Dios. Naamoy Biblia, manindog ta makaigsunan atong tahuron ang pulong sa Dios ni kabuntagon. Dini sa libro sa sinulat ni Moses sa Deuteronomio kapitulo 10 bersikulo 12. Nagsulti dinhi ingon siya, og karon Israel, unsa ang gikinahanglan ni Jehova nga imong Dios kanimo? Kundili ang pagkahadlo kang Jehova nga imong Dios, ang paglakaw sa tanan mga dala niya, ug ang paghigugma niya, ug ang pag-alagad kang Jehova nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing o sa bug-os mong kalag. Ang Dios magpanalangin siyang pulong, magamputa. Kanimo labing dalaygon, balaan nga Dios, salamat kayo nining matahom nga kabuntagon karon. Salamat sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo nga kaigiin kami makapamati, makadungog sa imong mga pulong. Kang imong pulong Ginoo mo kini among kalanon sa kalag. Lamat Ginoo nga kini mulig-on kanamo. Lamat ning kabuntagon nga kaning mga pulunga duna kini luna nga dapit sa mong kasing-kasing. Ipahiluna kining tanan o Dios. Lamat si mong dihog, si mong pulong karon. Salamat si mong dihog, si mong ubos nga lagad. Kung wala ka o Dios, wala gyud mahimo. Panagtuwa ko Dios nga ni ay kauban kanamo. Ikaw ang among Dios nga ni auban sa taliwala.
Salamat Holy Spirit, magadihog ka, magadikta ka sa imong alagad, o magadihog ka sa matag kasing-kasing karon. Lord, dalaygon ka Ginoo nining kabuntagon sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Lingkod ta. So niining pasahi sa Biblia, diha ta mokuha og mga puntos nining kabuntagon sa pulong nga atong gibasa karon. Hallelujah. Dadon ko kamo sa kaminsahi nga nagaingon, what does the Lord your God require of you? Unsa ang gikinahanglan kanimo sa Ginoo nga imong Dios? Unsa may gikinahanglan sa Ginoo nga imong Dios sa imong kinabuhi? Dunay pipila ka mga punto nga akong hisgutan. Dunay pipila ka mga punto nga ato karong hatagag pagtagad sumala sa gibasa nato nining maong pasahi sa Biblia. Ang unang punto mga kaigsunan nagaingon, fear of the Lord. Fear the Lord your God. Ingon diha. Muna ang una, kadluki ang Dios, ang Ginoo nga imong Dios. Muna yung unang gisulti diha sa pasahi sa Biblia nga atong gibasa nini nga kabuntagon. Fear the Lord your God. Siguro kaning pagkahadlok sa Ginoo usa ka sugo kun atong gibasa sa Biblia. Kahadluki ang Dios, ang Ginoo nga imong Dios. So nagpasabot nga kung kahadlukan nato naay mga butang nga angay natong kahadlukan, naay mga butang nga angay natong buhaton. Hallelujah. Pero kung makakita kag tao nga mga mahadlok lang nga walay pasikaranan, unsa may ikasulti nimo? Amen. Kung naay tao nga mahadlok lang nga walay hinigong hinungdan, unsa may ikasulti nimo ni ana? Kaingon siguro kag murag wa man ka pamahaw. Di ba? Wa man ka pamahaw. Wa man ka paniud to, wa man na gikabuhi. So atong makaplagan nga ang Biblia nagsulti ingon siya kahadluki ang Ginoo nga imong Dios. Sa ato ba nagpasabot nga daay mga rason nganong angay natong kahadlukan ang Ginoo. Amen? Amen. Hallelujah. So atong makita niining maong punto karon, ingon siya diha sa Proverbs chapter 8 verse 13. Ingon siya, mao di ay ang pagkahadlok di ay sa Ginoo, mao ang atong paglikay, ang atong pagpahilayo gikan sa dautan. Ang pagkahadlok di ay sa Ginoo, dili ingon nga kita mo pahilayo gikan sa Dios, dili kita mo pahilayo gikan sa presensya sa Ginoo, dili ta mo pahilayo sa relasyon gikan sa Dios, kun dili mo paduol dita sa Dios, kun kita mahadlokon sa Ginoo, makigrelasyon ta pag-ayo sa Ginoo. Ug ingon diha, atong kahadlukan, atong dumtan ang dautan. Ingon siya, ingon diha sa Proverbs chapter 8 verse 13, the fear of the Lord is to hate evil. Ang pagkahadlok diha sa Ginoo mao ang atong pagdumot diha sa dautan. Klaro, di ba? So kung kita nahadlok diay sa Dios, atong dumtan ang dautan, dili nato tugutan ang dautan nga moy mo dominyon sa atong kinabuhi. Di nato tugutan ang dautan nga moy mo dominar sa atong kinabuhi. Nagpasabot nga kung kita nahadlok sa Dios, atong biyaan ang tanang mga butang nga dili makapahimaya sa atong Ginoo. Amen. But nagpasabot nga kanang mga butanga, ambot pasabot kakadlukan nato ang Dios, ato siyang ilhon, ato siyang dulon, ato siyang yukbuan, ato siyang alagaron sa
tanang panahon sa atong kinabuhi. Siya lamang ang atong hatagan sa tanang kahimayaan. Wala na ilain. Amen. So nag-ingon diha, why? Ngano nga mahadlok man jud tas Ginoo? Muna ang rason. Muna unsa may unsa may motibo? Sa motibo na to. Nganong mahadlok man jud tas Ginoo? Ngano? Mahadlok man ta sa Dios. Ug unsa may mga motibo? Dunay mga butang nga angay natong buhaton nganong angay kahadlukan ang Dios. Ingon siya is number 1. The holiness of God cause us to fear Him. Ay ang Diyos balaan, ang pagkabalaan sa Diyos, mo'y hinungdan nga kita mahadlok ngadto kaniya. Muila kita kaniya, mutahod ta kaniya, muyukbo ta kaniya, so anay lain pa kay siya balaan nga Dios. Amen. Wala na lain. Di na ta mangita paglain pang atong yukbuan. Di ta mangita paglain pang ludhan. Wala ta di ta mangita paglain pang natong yukbuan. Gawas lamang sa atong Dios nga nagpamatuod, siya ang Dios nga balaan. Ano lain? Siya lamang. Mo day rason, mo day na ngano, mo na motibo, mo nang mahadlok ta, dili ang pagkahadlok dahil sa Ginoo, dili di ay ingon nga mopahilayo ta, mopahimulag ta gikan sa atong Ginoo, kun dili mudutdot ta pag-ayo sa Dios ug ato siyang alagaron sa tinuuray gayod nga pag-alagad. Amen. Hallelujah. Tungod kay ang Dios balaan. Ang iyang pagkabalaan mo hinungdan nga kita muyukbo, mahadlok ngadto kaniya. Kaduha, the greatness of God caused us to fear Him. Ang iyang pagkadako, ang iyang pagkahalangdon, mo'y hinungdan nga kita mahadlok kaniya. Amen. Mo din ay rason, mo din ay hinungdan ngano. So kung mahadlok ng tagwalay kapasikaran, delikado na. Pero naay mga butang nga atong angay lamtaon, nganong muyukbo ta, nganong mahadlok ta sa Dios, nganong mualagad ta sa Ginoo, tungod kay siya Dios nga balaan, dako siya nga Dios, balaan siya nga Dios, mao ay hinungdan nga kita mubow down ta at ubangan sa Ginoo. Ilhon ta siya sa tibuok tang kinabuhi. Mga kaigsuonan, wala na'y lain nga atong tagaan sa tanang kahimayaan. Ang Dios nga labing gamhanan nga atong gialagad, nga walay landong sa pagkausab, walay landong sa pagkabalhin, siya ang Dios nga nias atong taliwala karon. Hadool na mo balik. Unsa may buhaton na to? Usa ka butang, ato siyang hatagan sa dakong pagtagad. Ato siyang hatagan sa kinatibuk-an tang kinabuhi. Kaysa panahon niya nang moabot, uban kita sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Dalaygon kayo ang Dios. Sunod nga unod, nganong angay tang mahadlok, nganong mahadlok ta sa Dios, ngano natong kahadlukan ang Ginoo. Ingon siya diha, the goodness of God caused us to fear Him. Ang iyahang pagkamaayo. Nabita tayo kanta nga, ay kanta na the goodness of God, kanang isang kanta na nga, wala ay ko ano, kanang kantahag awiton bitaw dire marag matandog ba ang atong kasing-kasing. Kung ato lang yung tagaang dakong kahulugan sa atong kinabuhi, ang kaayos sa Dios di kita kabalos.
Ang kaayo sa Dios, di kita makabalos, bisan jutay na lamang. Gawas lamang kang atong paghatag sa atong kaugalingon sa pag-alagad ngadto kaniya. Takabalos. Muna nga angay tang ano ding mahadlok, tang anong magtahod ta, angay tang kahadlukan ang Dios tungod sa iyang pagkamaayo. Ingon siya diha, wala na ilain, ingon sa 2 Samuel chapter 12 verse 24. Wala na ilain na itong kahadlukan. Yung siya kahadluki ang Ginoo. O alagara siya sa kamaturan, sa bugos nimong kasing-kasing. Sa kinatibukan, sa bugos tang kasing-kasing. Nagpasabot nga wala na ilaing kapin. Wala na ilain pa nga gawas ni anak. Nga wala na ilain pang kapin nga atong himuon. Higugmaon ta ang Dios, alagaron ta ang Dios sa bugos tang kasing-kasing. Nagpasabot ka na nga, kinatibukan gayon. Wala na ilain pa, wala na kapin pang atong lantawon. Wala na ilain pang kapin nga atong hatagan sa pagtagad. Gawas lamang kaniya, kasya ang maayo nga Dios nga atong gialagad, kaniadtog hangtod karon nagpabilin siyang maayo. Amen. Di ba nasinati niyo na? Ang Dios maayo. Hallelujah. Una nga ang kamaayo sa Dios dili mahalabwan. Ang kamaayo sa Dios dili hitopngan. Muna nga sa awit na ng awit nga, it is good to remember the goodness of God. Di ba? Pagkanindot ang kamaayo sa Dios. Muna mga kaigsunan, kung lantawon itong kamaayo sa Dios, kung atog yung hatagaglawom nga pagtagad, unsa kamaayo ang Ginoo. Gikan kaniadtog hangtod karon ni apa kita. Gikan kaniadtog hangtod karon tagaan tag kusog. Gikan kaniadtog hangtod karon gitipigan tas Ginoo, gipanalipdan tas Ginoo, gitagbo tas Ginoo, gisuplayan tas Ginoo sa matag adlaw sa atong panginahanglan. Unsa kamaayo ang Dios? Dita kabalos. Pero usa lang kabutang gipangayo sa Ginoo tong kinabuhi. Kining atong lawas nga buhi. Ihalad ninyo ang inyong lawas nga buhi. Nga mao ang ihalad ninyo ang inyong lawas nga buhi, nga mao ang halad nga buhi, halad nga hinangpunon sa Dios. No? Nga kini nga lawas nga kamao pang muday, kamao pang mo bubayaw, kamao pang kanta, kamao pang mo pasidungog sa Ginoo. Ato ning ihalad samtang kita may kinabuhi pa. Kay tao wala na. Wala may panahon, mo anong panahon na nga. Nga lagad tas Ginoo, mo panahon na mo bantas Ginoo. Wa pud mga lagad sa Ginoo, mo panahon na mo atubang ta sa husay sa Ginoo. Tubang tas hukom. So salamat sa Dios samtang mga pay kinabuhi pa kita. Alagad tas Ginoo og maayo. Amen. Ingon siya din nga palandunga. Kung unsa kadagko ang mga butang nga iyang nahimo. Unsa kadagko nga mga butang nga iyang nahimo. Mga kaigsunan, kung maghisgot tag dagkong mga butang iyang nahimo, di nato maihap. Di nato malista, di nato masulod sa itong listahan ang tanan tungod sa daghang mga butang nga gihimo sa Dios atong kinabuhi. Sunod, nganong angay tang kahadlukan ang Dios. Ingon siya diha, ang umaabot nga paghukom, hinungdan nga mahadlok kita kaniya. Umaabot nga paghukom. Una nga mga lagad tag maayos Ginoo. Atong ihatag atong kinatibuk-an ngadto sa Ginoo. Kay ang matag usa muhatag tag husay at tubangan sa Ginoo. Walik simtid natong tanan, matag taghusay apan salamat sa Ginoo nga kitang nangalagad sa Dios. Matag mga taghusay atubang sa Ginoo apan dili para sa hukom. Matubang ta sa Ginoo para tadad-on ihatod ibutang dito sa dapit nga giandam sa Dios para sa mga Kristohanon. Para sa mga magtotoo. Amen, di ba? Matubang tapan mudawat ta sa ganti, mudawat ta sa
ganti nga giandam gitagana sa Dios, gisaad sa Dios alang kanato. Muna nga angay natong kahadlukan ang Ginoo. Subuot pasabot kung kita nahadlok sa Dios, may kahadlok tas ginuhala, atong dungagan pa pagdutdot ang Ginoo. Atong dungagan pa pagduol ang Dios sa atong pag-alagad ngadto kaniya. Amen. Ilan ta kontento nga kita makasimba tas panahon sa Domingo, kundili sa tanang panahon atong hatagan ang Ginoo ni anak sa atong kinabuhi. Amen. Sunod diri sa ikaduhang punto, ingon siya diha, kahadluki ang Ginoo, kahadluki ingon siya diha, kundili ang pagkahadlok kang Jehova nga imong Dios. Ikaduha, ang paglakaw sa tanan nga mga dala niya. Ang paglakaw sa tanang mga dala niya. To walk in all His ways. Lakaw ta sa ihang mga dalan. So ato makita din nga ang Salmo Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 2, nagsulti gayod nga bulahan kadtong wala magalakaw sa tambag sa dautan. Mao man siguro na, no? Atong basahon sa Salmo 1. Ingon siya, bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Verse 2, kung dili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay, og sa kasuguan niya nagapalandong siya sa adlaw og sa gabi. Nganong bulahan man ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa dautan, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga dautan. Kanong bulahan man? Tungod kay wa man siya sa dalan sa dautan, nama sa dalan sa Ginoo, di ba? Nganong bulahan siya? Tungod kay ang iyang kinabuhi wala man diya sa kinabuhi nga dili makapalipay sa atong Ginoo. Bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magalingkod sa lingkuranan sa mga mayubiton. Bulahan ta kay niata. Amen. Bulahan ta kay niatas sa simbahan, nagdaig sa Ginoo. Amen. Watas ubang dapit nga tuwa ang kalipayan. Watas ubang dapit nga tuwa na pagtagbaw silang kaugalingon sa adlawng Domingo. Tuwa ang ilang panahon didtong dapita. Tuwa ang panahon sa lingaw-lingaw sa kinabuhi. Bulahan ta kay niata ang atong katuyuan, atong nadaig, atong nasimba ang atong Ginoo nga labing gamhanan. Apakpakan na to ang Ginoo. Ato sing nadaig. Nganong bulahan ka igsoon? Niya ka sa balay sa Dios. Nganong bulahan ka? Niya ka sa dapit sa presensya sa atong Ginoo. Wala ka didtos dapit sa makahilayan sa kinabuhi. Wakas dapit sa mga nagapatuyang sa kinabuhi. Niya kas dapit sa presensya sa atong Ginoo. Muna ning kabuntagon, atong tagbawon, atong kaugalingon diya sa presensya sa Dios. Hallelujah. Hallelujah. Lakaw sa paglakat sa iyahang mga dalan. Buot pasabot ang Dios nakakita sa atong tanan. Maglakaw ta mga kaigsunan, buot pasabot nga dili lang igo nga kanabang dinhi sa iglesia kita ta nga naglakaw ta sa dalan sa Dios. Nga atong kinabuhi makita sa uban nga inana ta, no? Naglakaw ta uban sa Dios. Naglakaw ta nangalagad ta sa Ginoo. Di na igo. Usa ka butang
ngatong himlantawon. Ang tanan mga butang nakita sa Ginoo sa atong kinabuhi. Unsa man kaha, kana bang sa panahon sa atong paglakaw, sa panahon sa atong paglakbay nga kanang nag-inusara na kita. Katang wala kita na lang layo na tas itong mga kaigsuunan diha sa pagtuo. Kanto ta dapit nga din lahi nag kinaiya ala sa mga kinaiya sa atong kaigsuunan diha sa Ginoo. Unsa ka? Mapakita ba nato ang atong paglakaw diha sa Ginoo? Ato bang mapadayag ang Ginoo sa atong kinabuhi nga kita naglakaw diha sa kabubuton sa Dios? Muna nga ang Biblia nagsulti gayon. Ingon siya sa Proverbs chapter 3 verse 6. Ingon siya, in all your ways acknowledge Him. Sa tanan nimong mga dalan ilha ang Ginoo. Amen. Sa tanan natong dalan ilhon ta ang Dios bisag asa tang dapita maabot. Bisan asa tang dapita idagsa. Bisan asa tang dapita ipadala. Hallelujah. Makita ang atong kinabuhi nga atong giila ang atong Ginoo nga labing gamhanan nga siya maong atong magbalantay, mao ang atong Dios nga labing gamhanang manluluwas. Siya ang atong Dios nga atong gialagan. Kana bang kitara? Kanang moadto tag laing dapit nga wa nay makakita nato nga mga kauban. Ato bang maila ang Ginoo? Ato mang ipaila ang Ginoo? Ato mang gi-acknowledge ang Ginoo sa tong kinabuhi? Ato siyang ilhon sa tanan natong mga dalan bisan mag-inusara ta. Muna ang ipangita sa Ginoo. Kay ang pag-alagad sa Ginoo dili lang ingon nga ang pagpakita to sa awan nga kita nangalagad, kundi labaw sa tanan nga makita gyud sa Ginoo nga kita iyang mga alagad. Amen. Hallelujah. Munang ingon si diha sa tanan nimo mga dalan ilha siya. Og siya magamando sa tanan nimong alagianan. Mando siya atong ilhon ang Ginoo. Ato siyang pasidunggan sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Hallelujah. Hallelujah. Lakaw tas iyang mga dalan. Kay ang Dios nakakita sa atong kinabuhi bisag asa ta moadto. Bisag way nakakita natong kauban, nakakita ang Ginoo sa atong kinabuhi. Bisan asa tang dapitang suukang moadto. Bisan asa tang suuka mo padaplin, kita tas Ginoo. Unsa ang atong pagkinabuhi diya kaniya. Di lang kay mahadlok ta na ay makakita nato. Kay kun kanang mga bahina sa atong kinabuhi nga mahimo lang tang nindot kun maay makakita kanato, pakyas ta niana. Usa ka butang nga mahimo tang nindot tubangan sa Ginoo nga ang atong tinuod nga pakigrelasyon diha sa Ginoo. Pakigdutdot diha sa Ginoo. Kadumdum ko usa ka kuan istoryas usa ka amahan. Usa ka amahan, abi niya, way nakakita. Ang iyang pagtuo nga ang makita lang, no? Doon ay ingon ang usa ka amahan, lakaw sila uban siyang anak. Ingon siya, dong, kaagi mas sila kanang hinog bang saging sa kabulig. Hinuga sa saging, dong, oy. Ato nang kuhaon. Ingon pong anak, ayaw tayo kitaan pa lang ta. Sanindot kayo atong kuhaon. Lantawa lang, lingia lang, wa ba'y nakakita kay akong kuhaon. Ingon ang usa ka amahan. Tuod man, atong amahan, sa ayaw tay, kay ingong anak ayaw tay, kay sakpan ta. Kuyawan ang anak. Insya lang tawa lang gud, lingi-lingi alag dapit ug wa bay nakakita nato. Tuod man iyang giadto, iyang gikuha. Silang tawa dong ha, wa bay nakakita. Ingon siya, duol na sa punuan.
Sa dong, wabay naglantaw na, wabay nakakita na to. Wala noon tay, pero naay nagtanaw. Perting kuyawa saman. Wala tuon, pero naay nagtanaw. Klaruha ba, wabay nakakita na to. Wala lagi nakakita tay, pero naay naglantaw. Kinsa man, katong tuwa dito sa taas. So, walay nakakita, pero naay nagtanaw. Bisan pag-unsaon na tago, bisan pag-unsaon na likay, mga kaigsunan, walay nakakita, apan naay nakakita nga to sa langit. Hallelujah! Ang atong Dios nakakita, unsay atong ginahimo. Ang Dios nakakita, unsay atong ginabuhat. Ang Dios nakakita, unsa ang atong pakigrelasyon nga to sa Ginoo. Hallelujah! Muna nga, ang paglakaw diha sa Dios. Hallelujah! Diha makita sa atong tinuod nga dedikasyon diha sa atong Ginoo. Individual. Matag usa. Salamat sa atong kinabuhi karon nga niya. Nga diin kining kinabuhi atong gihalad sa Ginoo. Ato kining gihatag sa Ginoo. Nga sa matag karon og unya kining kinabuhi ikalipay sa Dios sa tanang panahon. Ikalipay kinis Ginoo siyang mga pananaw. Kay kitang tanan dili man ta hingpit. Ako dili ko hingpit. Muna nga muna gini istorya sa uban nga kung magtinutukay kuno ta pulos ko ta mag-backslide. So lantaw lang nato ang Ginoo kanunay. Siya mo'y aton tutukan. Kay magtinutukay kuno ta wala ang pulos ta backslider kay ngano man wa may perfect na to, may hingpit na tong tanan. Pero salamat sa Ginoo. Nga so tuod dili man tuod ta mahingpit kay Dios raman mo hingpit, pero salamat sa Dios ka kita nagtinguha. Kita naning kamot gayon nga mahimo tang maayo at tubangan sa Ginoo. Amen. Di man to ta hingpit pero wa atong gitinguha, atong gihimo ang mga butang nga diin mo'y makapalipay sa mga mata sa Dios. So, muna giingon ni Ginoong Hesus, sakto giingon ni Ginoong Hesus sa Hebrehanon. Tutok kang Ginoong Hesus, dan tawa siya. Tutok kang Ginoong Hesus nga mo'y mag-uugmad ug maghihingpit sa imong pagtuo. Kay kun mututok kuno ta sa isig kadaplin, nan mapakyas man ta. Pero kung mututok kang Ginoong Hesus, hallelujah, ang atong pagpangalagad muabot kita sa unahan sa sangkuanan sa pinisinglayan kay ang atong gitutukan mauman sa Ginoong Hesus nga mao maghihingpit mag-uugmad sa atong pagtuo. Siya man ang hingpit sa atong kinabuhi. Nga niya karon sa atong kinabuhi. So adya niya na. So salamat tas Ginoo. Hallelujah. So ingon niya na lakaw ta sa dalan sa Ginoo kay ang resulta nindot kayo, no? Lakaw ta diha sa tanang dalan, sa tanang adlaw sa kinabuhi, lakaw ta diha siyang mga dalan. Muna nga kung mangayo ka sa Ginoo, tubagon ka. Mangayo ko sa Ginoo, tubagon ko. Kung maglakaw lang kita sa dalan sa Ginoo, ang atong pag-ampo dili ginakawangon sa Ginoo. Amen. Dili na tablahon sa Dios ang atong pag-ampo. Dili sayang ang atong pag-ampo. Kung maglakaw lang ta sa dalan sa atong Ginoo, dili gyud sayangon sa Dios ang atong pag-ampo kay ang Dios mutubag sa atong mga pag-ampo. Amen. Sa gingon sa James, ang mga pag-ampo sa taong matarong dako kinig kahimuan. Di ba? Amen. Ang pag-ampo sa taong matarong dako kinig kahimuan. Nagpasabot kini nga kung kita magalakaw kanunay sa dalan sa Dios, ang atong mga pag-ampo musulbong kini sa trono sa atong Ginoo samas usa ka insenso. Dawato nimo ang tubag sa imong mapag-ampo. Amen. Kadumdum ko sa usa ka istorya nga tinuod nga nagahitabo sa Biblia. Sa Isaiah
Sa Isaiah 38 man siguro na. Okay. Sa Isaiah chapter 38, nagsulti diha usa ka tawo nga pwede ta makaklaim. Pwede ta makaingon Ginoo. Makaklaim tas Ginoo.